Hi guys, so for today's video, nangaon mi dito sa Ruru. So kani siya ang lugar nga Ruru guys, sakop na ni siya sa Cordova gihapon. So mo ni naka-decide nga ako ang bana nga mangaon mi sa gawas kay mo lagi mo gipula na grupo siya og kaon diri sa sulod sa mong boarding house no. So mo na nga explore pod og ginagmay sa gawas jud. So nindot kayo diri among restaurant kay hangin kaayo, bugnaw unja. Dili pod ingon nga sangaw sa pananaw no kay ngano dako kayo siya nga area nya daghang mga tao nya usa pa guys kung mga amo diri arang preskuha ang mga pagkaon kay fresh from the sea gud siya no. So see from the market gud siya, ay dili na joke lang, so see from the restaurant. So mo na siya guys, ang among gi-order ani guys is nag-order mi og tinuwa. So tinuwa ni siya nga mga seafood, so naay saang, naay kinason, anja naay mga isda. So good for 200 pesos na ni siya kay dako mapug-adyo ngayong no. So good for 3 person or 4 person ni siya ang kani amo ang sinabaw nga gi-order. And then nag-order sad mi og barbecue. Lain mapug kayo guys kung sabaw ra pud imong kanuno, way lain kayo nga mga sudan. So mao ni siya mga unta guys. So paikag-ikag sa ta makadyot. So, while nagtan-aw mo, so grabe kayo ka banding na mo diri aning time kay nalingaw kaajo ko samot na si Zaki arang lingawa kaajo niya nga makagawas kay tagsa ra pud in tawo ni siya makagawas kay mura in tawo pud may piniriso dani sa mong boarding house samot na kay naay gamayng bata, so busy po kayo laba samot na sa lihok kon sa panimalay no. So na mo lihok gyud ta. So mo na siya guys, dora po kaputay ang gi-order kay syempre ang amo tampong budget in town. Nya mo na nga amo ra pong gilimit ang among pagkaon syempre kay duha ra pud mi kusog mangaon. Nya si Zaki kay di man na kusog siya mukaon no kay timi-timi miya kay syempre baby pa man. So mo ni siya pa kagikag sa ginagmay guys, mo ni lang kinason, dami kay lang kinason. Tamis pa jud kaayo gikan siya og dagat siya guys. Ma-feel yun nimo kung unsa jud kalami samot na og presko no. Wow! Two hours later. Umani siya guys, nga naka-decide mi paguman sa mga panihapon dito sa Ruru. Naka-decide yun mi nga mulag yun mi sa 10,000 roses. So makaingon ko guys for almost 7 years nga nagpuyo ko diri sa Cebu no. Since nag-eskwela ko college, first time yun ako nga nakasuroy diri sa 10,000 roses. So nindot man juday kaayo guys ang 10,000 roses. So mo ni siyang naabot na mi diri for 15 minutes ang daga na mo gikan sa Ruru. So natingala mi guys abi man na mo gamay ra jud ang tawo manglaag diri sus pagkagabi kay narang daghan na mga jud ay abi man jud ko nga gamay ra kaayo kay medyo kilom-kilom pud ba kay kauwan man pero inot man jud kayo diri basta gabi kay makita gyud nimo ang iyang beauty diri sa spots of 1,000 roses. So note mi ani guys kay naka-picture mi nya kanis mi kay ang cellphone na lowbat man di syempre ako na lang sus di man kayo mo flash good di po kay ba mo pirit og camera. So my goodness. So mo ni siya naka-decide na lang pud mi nga mag-picture na lang bahalag ngit-ngit at least nga 9 hours mga nakanimi sa 1,000 roses. So abi niya og nag-camera ni sus gi-video man di ay it's a prank yun. So maniwa man siya kay baw saan pag-operate tanis
kamera kay mo lagi ga-vlog mapug ko ako na laman. So mo ni siya ang beauty guys diri sa Thousand Roses. Amot na nakabot pa punig 1,000 ning lahang flowers ani. Murag jama-jama grupo yung joke lang. So man siya guys ang palibot sa Thousand Roses. So nindot kayo no kay paabot pa lang nimo no naana kay madunggan nga nagkanta nga banda. So mo ni siya ang beauty sa Thousand Roses. Nindot jud siya tan-awon basta gabi kay makita nimo ang ilahang beauty sa mga roses. So daghan kayo mga tao diri. So sila uban kay nag-picture sila ako ga video di ba? So mo niya as a vlogger jud no. So di kayo tamailhan nga vlogger jud kay gamay pa man kayo tag subscribers pero sige lang laban lang bisan na og di pa kayo tailado pero sige lang God willing so may lang natapuhon. So mo ni siya daghan kayo mga roses. Ang uban ani nga palong na kay murag ni give up na gyud sila no. So mo siya ang mga views.